Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Mga igsuon, miingon si Jesus diri sa ebanghelyo karong adlaw. Nakadawat kamo nga walay bayad. Busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Buot ipahinumdom sa Dios nato karong adlaw mga igsuon nga wala naningil ang Dios sa tanan nga iyang gihatag nato. Ug busa kung kita na ang muhatag, dapat walay limitasyon, walay sukod ug kinasingkasing. Pero dili ikalimod, sakit pamalandungon nga daghan pang mga igsuon nato sa palibot, nga daghan na unta silag kwarta, daghan na unta silag material nga butang, pero dalo ug hakog gihapon. Naiuban dili manghatag. Kung manghatag manggali, sagulan pagsapot, napay kasaba, mangwinta, dili kinasingkasing. Abi ninyo ganiha didto ko sa Boulevard sa Dipolog. Natandog ko kay usa ka nanay nga namaligi og ice cream. Pubring nanay nang hatag siya og ice cream sa pobre pod nga makililimos. Makatandog, pobre ngadto sa pobre. Ingon ana unta. Tinuod ang giingon sa simbahan. Walay pobre kaayo nga dili makahatag. Ang kulang nato mga igsuon kanang muhatag bitaw ta nga kinasingkasing. Maunay kulang nato. Maunang kung naay mangutana ninyo karon, Padre, nadisturbo kay misagi ingon ni Kristo ba nga kung musunod mo nako, ihatag ang tanan ninyong kabtangan ngadto sa mga pobre. Mahurot among kwarta, Padre. Mahurot among material nga butang. Na ako'y tubag ana, simple lang, gikan sa akong pamalandong. Kung gusto kang muhatag, di araw, you give only what God has given you. Sige gani, analyze. You give only what God has given you. Kung makuha na nimo ang tubag ani, then kabalo na ka unsay ihatag. You give only what God has given you. Okay? God bless.